Daghan kaayong mga maayong pagtulunan nga gihisgutan karon sa atong pagbasa hangtod gyud sa atong ebanghelyo. Nya mukuha lang ko og usa ka topic nga murag related ani nila. Og kini mao ang know yourself. Kinahanglan makaila ta sa atong kaugalingon. Kay matod pa ni Kristo, basig buta unya ka. Basig buta unya ka, nya muagak ka sa laing buta, asa man mo padong? Kanal. Basin unya og tinun-an pa ka, pero nagpaalig-alig kag tudlo, awa gyud mo'y makat-unan. No? Basin unya og dautan ang imong kasing-kasing, nya musuway ka og pamunga. Ang imong bunga, unsa man? Dautan. Mao na siya. Lingi ako no na imong tupad. Pangutan-a siya ing na kaila kanimo, ing na nakaila kanimo. Ay daghan kay rong wa kayo'y klarong pag-ilas kaugalingon. Oh, daghang mga bana ang ilang hunahuna nga sila dili bana ulitaw. Mo nang luos lag panguyab bisag kinsay mauyunan. Kinsay masikit hala hikap. Nalimot sila nga usa na lang ilang hikaponon ang ila na lang asawa. Eh kumusta man mong mga bana ron? Nakaila mo ninyo nga bana mo anang inyong asawa? Nasa ubang mga bana? Mura na lang sila og anak sa ilang asawa, magpapukaw, magpasulti, magpasugo, og dili gani pukawon, dili sugoon, dili yaw-yawan, di sad usab silang kinabuhi. No? Nasa mga asawa nga nalimot sad nga sila asawa sa ilang bana. Magsige sag TikTok TikTok. Kisa may imong gipaibugan anang imong TikTok TikTok diha, magsulob-sulob anang mga short nga mugbo kaayo, medyo luod na ra ba tan-awon. Nya kana bang magpasiksig maayo, unsa bang ka imong pag-ila nimo, dalaga pa ka o asawa na ka? Kani bang mga ingon ani? Daghan sa drone nga mga ginikanan, wa kailas ilang anak, gatuo sila ang ilang anak, ilang maid. Sigihag kasaba, kusion, hapakon. Masig mapariha tas Russia og sa Ukraine. Nga hunahuna sa Russia, under niyang Ukraine. Niyang Ukraine sad mingon sad, oh, independent mi. Ah, gubaton ta ni. Sokol biya minimo. Ana no? Nya usahay ra ba ingon ana ta. Oh. So, mo na ayuha gyud pag-ila ha. Kamo nakaila mo nga anak mo sa Ginoo. Kinsa dinhi ang klaro gyud kay na niya nga anak siya sa Ginoo, taas ang kamot. Na tanawa di ba wa gyud klaro. Pero believe ko square tanan isa gyud. Ora sag tinuod. Oh, ana ana siya lagi kaila sila. Ni isa ri akong kilid. Wa sad no. Oh, kana lagi hanap ba? Hanap nato. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, misulti diri si San Pablo ngadto sa taga Korinto nga kana ganing ilhasad ninyo nga sa tiyang giingon nga dunay duha ka klase sa tao, ang madunot og ang dili madunot. Nya kun ato nang isulob ang dili madunot, ang kadtong madunot dili na to mamatay, dili na to madunot. Mo na ingon siya, isulob ninyo ang dili madunot. Eh magsige lang og sulob anang dunot. Pasabot ang naasod sa imong kasing-kasing ba, basin og dili si Kristo. Pero doon na di ay dili madunot nga mao si Kristo nga gusto siyang musod nato. Nya inigsood na kuno ni Kristo nato, din ata madunot. Mo nang naingon San Pablo, kamatayon, hain naman ang imong kalala, hain naman imong venom. Hain naman ang imong mupatay nga kamatayon nga mapildi naman ka aning Hesus nga wa nay kamatayon. Pero importante lagi pasudla ang dili madunot. Gikono, lingi usab ng imong tupad. Ing naunsa may naasod sa imong kasing-kasing, dunot o dili madunot. Ngina, na. Siya unsan? Dunot. Onya, unsaon man pag-ila? Unsaon pag-ila nga ang sod sa kasing-kasing dunot ba o dili? Matod pa ni Kristo, ang tao magsulti ug magbuhat sumala sa sulod sa iyang kasing-kasing. Kanang sigig pamalikas, sigig kasaba, unsa man na nga mga unsa may sod sa kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Dunot. Kusga. Dunot. Ah, maayo. Kanang magsigi og ampo sa rosaryo, nya mosimba gyud, mangumpisal gyud makasa, unsa may sod sa kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Dili madunot. Bright kini siyang children da. Kanang gidikanan nga di gyud mga saba sa mga anak, magsigi ra gyud alagad, dili masuko, di magyawyaw, dili manugo. Unsa may sod sa kasing-kasing anang ginikanana, dunot o dili madunot? Kusga. Dili madunot. Ah, kanang mga anak nga magsige lag tan-aw sa cellphone, sigig duwa ang computer, nga di na gyud gani kamaong manghugas plato, di na gani hapit matug. Unsa may sud anas kasing-kasing, dunot o dili madunot? Dunot. Kusog-kusugag jutay be? Dunot. No, ana. Kanang bana nga di gyud mo tan-aw ngadto sa laing babae, anha ra gyud magsigtutok siyang asawa, nya anha ra gyud magsighikap siyang asawa. Unsa may sud sa kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Kus gabi eh? Dili madunot. Kanang bana nga luos lang tan-aw ng silingan nga mugbo kay short kang naigisi-gisi nya magsig tan-aw ng mga porn. Unsa man ay suod ang kasing-kasing ana, dunot o dili madunot? Dunot. Dunot. Kanang asawa nga magsigi og pakolors buhok, siging kiss-kiss kilay, siging pakita-kita ng ilang dughan og ilang pusod nga ni kuyos na rabag sugod. Unsa man ay naa sa ila anang ay, sorry, sorry kayo. Ay, ako sa no, sa sa akong nahon ano ni. Ay na lang na, ay na lang na. Hibaw na mo kung sa tubag ana niya. Aka ni ato na lang palainan. Kanang Kristiyano nga magsigig palit og slot para i-donate sa simbahan. Unsa man na siya ang kasod sa kasing-kasing na donot o dili madunot? Dili madunot. Ah, yeah, yeah. So daghanang donot dinhi. Suod gani kas Ginoo, pasabot isulob nimo ang dili madunot, nya sundo nimo ang iyang mga sugo ug maoy imong hatagan sa imong paningkamot ang mga buhat nga Dios nun, di kasod ang yawanon. Mo na know yourself. Kung anak kas Ginoo, nagpakaanak ba kas Ginoo? Gabuhat ba ka sa sugo sa Ginoo? Nanglitan, pare, unsa may sugo sa Ginoo? Tigom sa kolekta o hatag sa kolekta? Kusga. Kay mayo, kamo kuno'y pangulikta, lalim ba? O mao ginay rules pare. Poverty, chastity, celibacy, obedience. Og buhato na nako kung aware gyud ko nya isulob ko ginang poverty, chastity, and obedience, mailha na ninyo kay ngano man monindot og malipayon ang palibot. Pero ako ganing puy-an ang opposite, magdato kog maayob, kwaon ko ng tanang kolekta, tanang donations, isud ko ginas bulsa aron di na ko mapobre, aron mahimo na kong rich. Nya kanang tanan dihang mo paraig-paraig nako, tirahan ko gyud na. Di nako mag-chastity, kutob sa musakas kwarto, pasak-on gyud, luyahon gyud hangtod ma. Ana. Nya tanang isugo sa obispo akong supakon kay ako na'y magbuot, asa ko ma-assign, pilay akong kuhaon, bisag moingon mo, "Pader, wa na ko ikabayad aning misas patay," moingon ko, "Why misang patay nimo? Basta di ka kaabot aning 5,000. Ako na'y magbuot. Di na ko musunod anang inyong kuan. Ako na'y hari." Unsa may mahitabo? Dunot kay ta dinhi og simbahan. Dunot kay atong mga bangko, no? Ang ludhanan inig-ana nimo nang libkas ng kilid. No? Kamo kamo ra bay nakadunot des atong lingkuranan? Hasta ludhanan. Inyo man sang yatak-yataka na, nangagaros na na dihang mga kuan ay mga ludhanan, perting nindota na. Pasabot ang naglingkod diha dunot og kinaiya. Ana bang di mo amping bitaw? Napayuban niya, pamilin pa ng mineral water. Yang nanay COVID, patay may diring manglimpyo. Ana ba? Sa pasabot, depende kinsay sod sa imong kasing-kasing. O na, mahurot gani ning atong slot ugma, pasabot, ang naminaw day nako og nagtambong sa akong misa, mga dili madunot. Pero di gani ni makuhaan ugma, pasabot, dunot mo. Oh, na siya, dunot mo. Mag-anam gani ni kabati ang atong parokya, kining atong palibot dinhi, pasabot, dunot ang pare. Tanawa, di ba? Magsige na nagyaw-yaw diha, gikan sa sekretary, ngadtos ko, sige nagyaw-yaw. Ayon lagi mo dai, suwa kini ayo atong pare, ayon lagi mo dai. Siya mo donate untuk ay mo donate kay nga kana na to ay donate. No? So puhon mo sekretary, dito lang na i-donate ay speakers, ayon lang mo diri kay sus. Wa gini ayong paria. Ay nay among allowance dire hapit di hatag. Ug di pa lang gyud tungod sa kaluwasan, di ko mo serve diri oy. Mana ba? Mana na sila? Oh, mga donot mo sana sila diyang uban na nag-concert. Pero swerte lang ko kay ilhan man na ninyo kung dili donot ang nag-serve sa parokya, ang pari smiling. Ah. Nya, kung dili sa donot ang pari, panagsara na mo kusmod ang mga nag-serve sa parokya. Panidin na ninyo karong taod-taod og kusmod ba sila naong. Kusmod gig naong pasabot ang pari donot. Na, no? Ana na mo'y konklusyon. Kanang pamilya nga ang mga anak hapit di mo tagad og tao, dunot ng pamilyaha. Ngano man wa sila'y maayong relasyon. Naanad lang anang iyahay, iyahay kaon, iyahay tug, iyahay duwa. Wa sila bay community life. Di ka maong managad. Muralag wa, no? Manhid. Kana sang mga bana nga sige lang ditog inom, sige lang ditog sugal, nya siging pangabit, ana-ana, pasabot ana ang asawa ana dunot. Mao na siya. Kay di lang gid unta dunot ang asawa, nikuyog unta nas bana, sila untang duha mag-inom, sila untang duha magsugal, sila untang duha ang moadto sa kabit. Di bitaw ay, di bitaw, mao na siya gud. Kay usa na man lang na sila. Oh, ana, mao na tan-awa gina ninyo. Nya mingon sa kadili pa diroy, dili man dunot ang asawa ana. Kana lang yung banaha, purti lang yung pagkadunota. Aw mailhan na nimo human sa pipila ka tuig. Sama ni Monica, sama ni Santa Rita og Kasya, ang ilang mga bana nga mga buangon kay sa sinugdanan nangatarong gyud. Una mamatay. Suwatag mamatay ang bana, makabalik ba siya sa pagkatarong? Pasabot og mabalik ganis katarong, mao na nay final say nato ang asawa ani di gid ay dunot. Ana ba? Kay doon naman ko'y nailhan nga 45 ka tuig iyang gitipunan ang iyang kabit. Iya lang pag-aadtoon ang iyang asawa basta palabhon siyang sinina, pangayuan niya kwarta, pero tuwa siya gapuyo siyang kabit. Ang iya sang asawa sige ra sag atiman niya, namatay gidtong tawhana nga nakapangumpisal, nihilak, naghinulsol, diha gid sa kiliran ang asawa gatupad og ang kabit. Bitaw. Diha gid sila sa kiliran kay ang asawa moalagad man gid siyang bana. Nya kay naa man sad ang kabit kay didto man gapuyo sa kabit. Nangtupad sila ang kabit. Nya Kinsang asawaha ana dinhi makahimo ana? Na. Ug wa pulos pa mo dunot. Pag kuan ato, akong gi-congratulate ang asawa pag human nako og kani bitang administer sa kanang hilog ak kanihibaw man ko sa history. Akong giingnan asawa, "Congrats ha." Ingon siya, "Ngano man, Father?" "Luwas ng animal." Siya, "Tinuod ka, Father, maluwas na ko?" "Wa hinuon ni siguro, pamasin ra ning ato." Eh, nahilugan man, hilak man. Perti mang pangayog pasaylo. Di, basin pa. Ana, kay nganong nang kapangayon? Wa naman, bedridden naman, wa, puno na mas diabetes, giputla na mas mga tiil. Ah, wa na, kay sakto pa tos tiil, lain na sa hikap-hikapon ato. Ah, nadunot namang tiil, ah, nalimpyo ang kasing-kasing. So, ayaw nyo huwata nga madunot ning inyong lawas, una pa ta maghinulsol ato usang limpyuhan ang kasing-kasing aron ang lawas dili madunot. Gi manindog na ta mga dili dunot.